Cebu is not for sale. Kini ang gipadayag ni Cebu City Mayor Mike Rama sa gikatahong adunay gipanghatag nga kwarta o ayuda sa mga tao nga mopabor sa People's Initiative. Base sa records sa Commission on Elections, maabot sa 700,000 ang registered voters sa Cebu City. Usa si Mayor Mike Rama nga supak sa pag-amyenda sa Philippine Constitution pinaagi sa People's Initiative. Pag-angkon ni Mayor Rama nga wa sila makadawatong report kabahin sa pagpanghatag og kwarta ug ayuda sa Cebu City aron suportahan ang People's Initiative. Sa nagkainit nga politika sa nasod, nanawagan si Mayor Rama nga mag-ampo alang sa kalinaw. Dugang ni Rama nga kalyado sa PDP laban nga gikatakdang magtigom ang lain-laing opisyal aron hisgutan ang mga musunod nga lakang. Samtang matod sa usa ka opisyal sa Comelec Region 7 nga di na sila modawat pa og dugang mga signature sheets subay sa pagsuspenso sa tanang proseso nga may kalamitan sa People's Initiative. Sa upat ka mga probinsya nga sakop sa Region 7, gikumpirma sa Comelec 7 nga ang Sikihor lang ang wa makasumiter og signature sheets sa ilang buhatan. Base sa record sa Comelec niadtong 2022 national and local elections, adunay 5.2 million registered voters ang Central Visayas. Sa Region 8, 17.35% o dulan sa usa ka milyon ka mga signature sheets gikan sa 3 million ka mga botante ang giendorso sa buhatan sa Comelec Region 8. Naman na, People's Initiative naman na. But it did not come from the people. It was steered by congressmen. No? Sakto ba ko? And that brings it not so good and palatable